Hello guys, good morning. Welcome my YouTube channel. Guys, ang akong gibuhat karon, di ako sa balay sa ako sister. Ano ba tayo? Da guys, oh. Mga manok daghan. Mo ni lagi alimahan guys, ng mga hayop karon. Og nakapadagan na sila. Na ang nanay guys, oh, naghinuwat og bugawas ang iyang anak karon kay gikulong waray. Yapa guys, so ang nagmanghod ni sila guys, nagmanghod. Niadtong to sa lender nga uban. Dagan na sila, may nabaligyan na sila ni ani. Mo ni sa ilang pakabuhi karon kay mentras wa pa sila isda. Pero glabas po din sila guys. Hagnaw ang mga manok guys kay naay daghan tanom sa iyang kilid. Mga nindot ng halaman. Diaraan mga nanay sa mga piso. Maayo kay ilang kabutang hagnaw. Kay gipukot sila. Dapo ilang Bisaya guys, patani. Na may ada po siya kibol. Kani siya guys, baraligya ni nga sunoy, PM lang. Tapa ay. Ang ngayag balhibo. Krrrr. Kaya po guys, baraligya na nila. Ya, kada mga mansitas. Dagan guys ang mga orchid guys. Tanglad, ganahan og tanglad na mga tanglad diha guys. Baligya puda og nay mo palit. Ngari lang sa Barangay Libertad kay ay daghang kuan tanglad. Daghang kayong mansitas guys, mga buwak. Plastic cross guys. Mao ni siya guys ang iyang mga kang gamay nga garden nga halaman. Og makalingaw og tan-aw guys pagka buntag. Dagan kaayo. Mo guys. Nindot kay buwak. O guys, ug bag-o pa lang ka sa akong YouTube channel, please subscribe Catalina Arts. O guys, shout out naman dyan sa mga mga OFW kay Joel Arpon, Jean Lacno, Jennifer Lamuste,
ng Pinky Tagalog, kay Kiko Arts, All Things Arts, Soul Arts, Annie Vlogs, o Ren Arts, Brenda Arts, sa tanang mga vlogger dyan, guys. O please subscribe sa ako ang YouTube channel. O di rin na lang kutob, guys. Maayong buntag. Bye-bye.